May gabi, mga kahuni ninyo, and welcome to this 6th episode. Tonight, we are going to sing usa sa mga paboritong kanta sa mga seminarista sa San Carlos Seminary College. Shout out day ko sa ako mga kaubag seminarista, mga ex-seminarians, mga formators, kaparian, mga kaabag ng mga lay formators, no, mga kabanay ni Kaloy nga nag-celebrate sa amuang 50th anniversary this year. Happy anniversary natong tanan. Okay? But before we continue, I would like to invite everyone to hit like, subscribe, and share this video, and don't forget to ring that notification bell that you see on your screen so that we can start singing this very wonderful song, a recessional song made by Monsignor himself, Salmo 29. Mipakita ang Diyos. Dinhi lang sa mga huni ninyo. So mga kahuni ninyo, atong awiton dinuyugan sa gitara ang Salmo 29, Mipakita ang Diyos. Mipakita ang Diyos sa iyang gahong, umilanog sa balaang dami. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. Ug ang katawhan nga iya sa Dios, makusganon nga nagahawi. Ang panalangin nga iyang dala, ug maong kadahain. Kay ikaw anak sa Dios, hatagan mo siya sa gahom ug himaya. Simbahon mo ang iyang katawhan, simbaha siya sa balaanong dapi. Ang iyang tingog milanog sa katubigan, ang iyang tingog sa kanunay gamhanan, ang iyang tingog dala ang kalayo, mukilasang lakip ang disyerto, puno sa kalisang silahang tanan, silang tanan. Ipakita ang Diyos sa iyang gahong, umilanog sa balaang dapi. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. Ug ang katawhan nga iya sa Dios, makusganon nga nagahawid. Ang panalangin nga iyang dala, ug maong kadahain. Ang panalangin nga iyang dala, ug maong kadahain. So if you like this song, share this video to your friends so that they can also join us in our next episodes of Mga